Sige, sino una ka mga tudyo? Mamalit na tagpansit para ato isudan. Ay, ikaw. Ayos yun. Ito tayo lamay na pansit ya. Gusto ba niyong butasan, ha? Wa mahimot imong agawan na. Kapila man yun ka na kung hingna. Ha? Nga, respetuhin na imong agawon. Ay, adin mo ko, eh. Saan ko na po pag-isap? Ano po naman din akong batasan? Ay, but diha. Kung nga, lubos mo nga ng ba ni mo da. Anya, gusto sa ka. Nga maputbol niya kasi imong agawon. Ha? Mao kay gusto nimo, ana? Mao na? Saan naman yun ito? Nga mao naman yun akong batasan. Ginada lang yun akong batasan. Sabot ko, eh. Gikilay ka kay Sir Longlong. Hindi kay gutaw. Mo man gutay. Tuwa man doon. Kung saan ako magkita, kung sa'yo, likay ka ni Sir Longlong. Kung saan na? Di na, likay-likay. Ang manghikap man sad siya. Kung saan may na nang hikap-hikap ko? Ha? Maunsa man ka? Bisag kisan nga ka, okay ra. May labusan man na. Butangan na ni magbayod doon. So, muna! Huwag tang kagawa na! Kanang yang hikap-hikap, di mo natag doon. Di gutaw. Kung pagkatanon pa dyan, si tiguwang na. Kinsa man na imong karinyong? Si Patot? Set! Pagka, sus, pobre pa sa ilagang paut. Ay ka. Nasabihin sa tatay. Putay no? Basta si Sir Longlong, di yun na muundang na kong hikap-hikap. Muundang yung ganang trabaho. Oh, buhatan na! Buhatan na! Eh, lugiton ka ng kulintin mo tao ni mo. Bantay ha! Di mo ka ng buhaton na. Lintian ka ginako. May paraot ganit ka. Ikaw lang. Ang ginad mo sige na siya batasan. Ang pasagdaan ako. Doon ako. Bantay ka ha? Wala ba layo makahatag gatong sildo? Kana ra siya. Pasagdaan sa day nato tay. Pakita siguro yung pagkaaman ng supa kasi yung mga sigikap-hikap na ko. Ay, ako na nang-ingnan. Ay, ako na nang-ingnan. Ngayon ito man. Hamag ra nang iya. Hamag ra nang iya. Hamagod taon. Madugay tay. Tamparusan dito na siya. Oh. Tanawag dito. Ma, may sugok ka na po, ma'am? Sugo ka ron tayo. Unsa man, ma'am? Maglibog, asa to? Ang kasunis, baka kung dito sa bingbo. Asa pa to nahatag ni mama? Dito. Isod man siya sa pagtugaan. Ay, ang giingon nga, ako na ni Tiyo Tasyo. Ay, ang buti gidagan mo kung dito siya gingalan. Si Nang Tashi, ito edad, ako kako, ang gidagan kayo siya gingalan. Si Nang Tilan, Nang Mercy, si Liberty, napatoy. Kung bayhan na iyang giingon niya. Lagi na, naglabi magbabae yung gingalan. Dahil sukod ko sa babae, diba? Natutuwa ko sa laki. Nga ma'am, kinsa man akong pagtuon ba? Silang Aurel, bawat tingali. Di siya may naghitos ato. Sa kay kulo na ito, sa kulo sa kasunis, ma'am. Dad, di mo magtuday. Basta mga ingon anak. Ibaw lagi tingay ko silang Aurel. Kasi si mama, lagi maglibog. Si mama gusto yung ipanghatagan. Ngayon, atuon ako, ma'am. O sige, ato ada yun. Ay, ma'am. Asam ka bitya? Naisugo si ma'am nako. Nagmata na si Carmela? Nagmata na, pero malagmit. Suod na sa tubalik. Kinaan naman sad ka. Ulig na ako. Sakit na sa tugnipon. Ito skipon. Sige lang. Ibaw ka, at lang ako tumumoy. Ako to gitagaan, pero okay ba? Nalibog ko sa akong mga tagiya. Hindi ang kasunod ni Waki. Na, kung ganyan ko nalibgan, kinsa akong natagan, anak, kay kanya masad si Momoy. Nanabi, masad yung hatag ko na po niya. Di daghagay na nool. Di do, ni Aridiri si Dini, si Pirdi, si Dandan, si Tasyo. Insa pa to diri ni Ariel, nalimot ko silang nangan.
makitaan, imong bawion. Ato lang ipauli, ma. Ato lang pasabto nga kinahanglan gid ay kaayo to. Nga naman itong tawana, ang katumgi ang ipangita, katumgi ang pangayoon. Naamatay dagang karsunis ni Joaquin nga wa pa na ko ikahatag. Pero kato mo gusto ni tulungi. Ay ngano lagi, nganong kadto mangyod. Maamang ko na sugo ni Joaquin. Unya mo to, usag ka. Ito, uy. Balik-balik bago to siya nga ni ko di pa na tinuod. Ikaw no, may pagka-ignorante yung kanda ko. Ano mo tuon yung katong tawana? Patay naman si Joaquin. Unya, manhugon? Malagmi ka tinuod na, ma. Samok na kayo kung ako sukit-sukit ton. Ano mo ni samok? Ito na ito ihatag niya. Ambot ninyo eh, kamoy pangita. Nay, sinusi ay. Nay, kami sa iyo, karon Jose. Mula ka, Mas Carmela. Hey, man. Atong suwayan, tumusugot ba siya nga ikay mo drive sa auto? Hoy, Carmela! Carmela! Yan na sa siya. Uy, Jose! Sino nagbarog-barog? Lingkod si Dwayne, gusto niya pa no? Oo, ya. Sabi ko. Buntra na ta ha! Ibukunta ko ni mo. At tubangon ni mo siya, day. Ikaw may tuyo ni Jose. Yes, kapoy na kay ma eh. Kapoy na kaisig pasabot na niya. Kausara sa gunta na siya musulti. Di ka magsigbalik-balik. Ikaw na lay sabot. Hinamdumi ba ya, day? Dugay-dugay ba po na siya nagserbisyo nato din, he? Serbisyo. Ano isgutan man na nimo ma? Ato matong gibayaran siya. Ay, gibayaran lagi. Pero dako na siya gikatabang nato. Basta naman eh. Natapos naman atong obligasyon anak niya. Gidaiga na gud to siya sa akong bana nga papawaon din he. Wala to'y labot na to siya din he. Gadumot digday kaniya. Di day mahimo nga mapasaylo nimo siya sa iyang nabuhat nga sa din nimo. Wala man ma. Wala ako maghisgot anak. Hindi rin na lagi unta na siya angay nga magsige pagbalik-balik din he. Para nako day. Buutan man na si Jose. Tinod nakasa siya nimo at unong higayon. Pero gibasulan naman niya tanan. Ibasula na tingali ma. Pero mao lagi na. Kung nagbasol naman gani na siya ma. Di na lagi unta na siya magsigbalik-balik din sa ato. Nakasapot man siguro kag sa iyang tuyo din nimo no. Oo, nagkasabot yun ma. Ug mao nay dili gid niya angay buhaton. Naibog na nimo. Naibog tingay siya na ako. Pero ako, wa man ko kagusto niya. Angay nimo siyang pamation nila. Bisag unsa pa yang buhaton ma. Di na gid nako kailisan si Joaquin. Kung ano si Joaquin. Bisag wa na ma. Di man ako mahimong bakwion ang gugma ni Joaquin. Unya na. Na, gisapot eh. Sapo? Ay gisapot. Saon man. Isibahan man na ng tulumi.
Umika ng kasuni si Joaquin. Ato dito. Sa iyong kwarto? Oo. Pakigsulti. Nga pasabtag maayo. Unya, gisapot mo nga. Ada, mawara niya sapot eh. Himo ako to sa imong mahimo. Buhatang gusto niyong himuon. Unya nang. Musugkab sa kami lubo. Bahala ka eh. Di mabli? Gila. Cuk. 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 Kaluto na ka dam? Stiyo na ba? Mata. Ganyan akong pinukaw. Marapat tayo naman yun eh. O ba? Yo, Marapat tayo na lagi na eh. Ulain ka na eh. Huwag ginawa. mura ni giurom dong. Bibibig, pakang kiting di. Ha? Pakang kiting. Sura ni na eh. Sa amin ako na eh. Ay, si pangutala, paka na yun. Sige, nagdugay, paka na. Kanina eh. Oo, ang kiting. Bahuan na eh. Di ko na eh. Ang bigas, pasinumot na. Ano mong doa? Mura mo kitag patay. Stilan. Akaka ni mo kadagtog yo eh. Dugaya ni mo pukawo no eh. Sura din ni mo kung makatuog no. Mura gyud kag patay tiyo. Bito. Dugaya niyo po kawon siya eh. Day, ninanok lang tagmayo. Sabi mo, Na, mga unta. Sa may dugay mga to para batay lang lang tiyo. may dadak, magigutong di ko. Dong, plato dong. Pantong plato dong. Lang, bubli ni gali dito mo. Sorry, mo ni sudanas tinuwa. Tubig na tiyo. Initubig na dali lang. Sa'yo ako ni mo, sir. At tumis pinsulasyon karon. Oo niya. Doon na mga butika, supermarket, among dilipirag, megabit kailer, kapikasin. Mga ba, sir? Oh, di magkakwarta na po niya ni. Sus. Nga ka, nagsulti na kadaan. Kaya ba, nagkareklamador ka niya kung anak. Duol na ka na, oy. Unahan na sa Mandawi. Oo, no, do ora, pero... sige na, kasulti. Ay, kabala ka. Ano? Tagyan ko ng special allowance. Ano ba? Oo. Nga ako? Ay, unya na lang ka. Unahan sa naman to siya. Pila man? Ay, 200 mo ay na kayo na. 200. Another 200 additional. Sa mandong. Sugo ko ni man na nga. Kay bawon ka. Mubalik na diri. Pero kuyog na mong tiyo. Karon dayon? Oh, lagi. Ayaw lang sa dong oy. Kimo trabaho para ba ko karon? Katiyo trabito nang. Di mo guna taga diri si tiyo. Panagsara kayo ng masuroy diri. Lakaro ba na siya dayon? Sige nang kay. Gisultira sa bito na si tiyo sa mga tatay. May no nga mukuyog inyong tiyo. Oh, lagi pero wala man sa na problema nang kay kailang man sa na si tiyo si mong tatay. Di ay, kaila sila? Oh, lagi na. Nakadiyot ramang ka na. Nunong kadiyo tra na. Yan, sagot lang. Sige, ina sa nakas tatay ha, nanghid sa ko ni ha. Sige, si ato sa ato. Yan, lamat na nga. Ah, sige. Allowance. Another 200 allowance. Tay, tiyo nila ni Putput ba mo ari? Diyo, tiyo. Kaya doon na dito isyon si Turing. Nga ilang magigikanan si Turing na may anak. Si Kiko may gasulti. Kaya Kiko, itong mahot kalay, itong mahinungdan. Nay. Malangan man ni, noy.
Ayaw problema. Ako rin tuyo, anak. Total, nag-ilis naman ito sa Arlen. Hoy, pagdalit na Arlen! Eh, Nagkuyog mo lagi ng driver. Siya ba ito yun niya? Buto si tuyo ni mga hinahindag ko. May nga, pakong washing machine. Paano, hindi murag yung mga hinahinga. Bulingon kang dako. oy. May buntag dia, Bado. Ug sa imong bisita sa may buntag dia. Mag-insulti ka mo, Bado. Asam ka, asam ka? Ano, saan ka? Okay lang mo. Balay, dali, arsan mo, nalimot, oy. Ako yung TikTok pa yan, yung buhok sa una, naunsa ko naman taong ka. Ang inot, naunsa man taong ka, oy. Ako ilaray, wadyo ko kailan mo kinsa ka. Ha? Pusod! Istorya ta mag-istorya. Ambot! Something. Sibog to. Pusod mo ka. Ako aning gate, hinuaman mo sa una, naunsa mo. Huwag kailan mo. Tay, pasod na sa diri tay. Bisitam na sila. Mau gyud. Anak kita manos, ano gyud. Paghuhat! Ispitaray mong anak. Mau lagi! Wait for me! Ya, tira. Sa Bisaya kung sa... Day. Saya. Ay, day. Ay, Saya. alis. Asa nga kulit? Piling kulitos. Ang sabi piling kulitos. Kuyog na muna. Ano? Diyan lang ganun, bantayan sinilas ng kuha. Mawa niya. Buwangan ni ng aron. Uy, uy, uy. Masya ito nila? Lumahay si Wanda. Mamay? Sayon tanebe. Kinsa ka? Noon saan mo tawag ka ba, Luwi? Kadali na ba ni mong malimot? Kay nomdom ka sa una nga magtagbuhi pa to si Bradoring, pirmi mi dire. During suon. Karon mo ka ba kadungog nga dunay igsuon si During. Tungod mo ko na nga di ko pirmi din eh. Namatay na natos During, wag ito magisgot nga nasa igsuon. Bati na ugnaw? Wayo ni power. Tawas pero laban ko ang ka. Pero di na importante eh. Ang importante ang tuyo ani akong pagumangkon. Gusto siyang makigninyo sa mong anak. Kasi ulon tanan ba? Ulon. Unsa pagtuon mo sa akong anak? Manok! Makita ka sabol kini imong manok? Nga nangarol pa magayna? Di mo guna nangarol gud. Tana. Puko. Di nako, pamiyon akong anak. Kay bata pa ni. Intindi? Ikaw, pagitaglain. Ayaw niya akong anak. Pero Noy, siya magud akong gusto. Gaan na lang gusto. Siya magud akong gipitik sa akong kasing-kasing. Nawaw. Ever since the word. Ikaw mo sagot! Bado. Kani akong pagumangko naningkamot kini siya nga maangko na imong anak. Di na naton lapantuson do. Magpusan. Hoy, sa magaling. Nag-antos ka na eh? Oh, Ano nag-antos man ka? kay kung tranan mo sputput. Kay abi kay pobre man. Ikaw ha? Ayaw pagtuman sa imong gusto ha? Kaya wa kay mapabot kalipay na yung mga tawana. Nay, nay, nay. Dili may magdugay ni. Ato na may sarili, nay. Uy! Sus! Nalimot ba kung maglakaw mo? Uy, Alin! Sige, kayo ka sir! Yung sa kuyo na eh! Istorya pa Kaman! Mag-istorya pa. Unaran niya lang kayo. Mulakaw niyo, mulakaw. Dito. Sige, Alin, kayo ka sa sir mo. Mulakaw na ba mo? Ikot-kot-kot anong buhok. Gaya ni mo, eh. Anong ka? Pagi kami pe. Manguli na lang sa Ano? Manguli na lang sa mi. Tayo. Ngaroon. Layas man tayo. Pau. Haluya mo ka, pre. Maluya nga. Gaya kay go naglingan ako eh. Ano, pre? Bot ng tawanan, di kasabot. Kanis bado, ning amahan ni Arlo. Basta nga sulag yun, anak, pre. Ipataban pala na ni mo. Itambagan na ka. Kahit sa ka. Sura sa na pre. Tabon, ay lang na pre. Oh, ang ita pag yung kaglabad sa Taban na yung may maayo, anak, pre. Naigugma makahan ng babae si mong anak.
Gugma lang pre, grabe. Kaning kaliwata, huwag ini biyaig babae pre. Liwat kay ng bataas ko Anak, pre, anak. Masusunod lang. Toke lang. Pero mabut ni bayan. Tiguang nga po doon ng upo. Kahima pa'y tugas, pulang sangan pang tugas pre. Maura lagi na itambal, anak. Ipataba na si mong anak. Kahit sa niyong uoy, wag ko'y gastuhan. Na. Sa mo di ka problema pre. Balik doon na ni kapamilya akong atimano. Sam ng problema, ha? Ang importante yung problema, ang ako. Kaya kung masulbar rin akong problema, humana tananin yung problema, pre. Unsama mo. Sakto gid pre. Sakto di ka pagkakaga pre. Mao gini makasulbad sa tanan. Mayong pagkakaga. Ikaw, kagman ka, nisuod ka diha, nabugo, menon ka, tinod na. Ayaw sigig pahinay-hinay. Unsa man ka, saan na itong sulbara na kung maglimot-limot ka? Kuha agyo ng tiket, mauna. Ya, to anak. Tuwa na, ma'am. Oh, ma'am, nakadungog ba ko sa safety anay ni mama. Hindi, si, Nga usa man. kanang gailo ng inyong mama na pabalik-balikon siya sa din sa balay. Hindi mo siya anak. Lagi. Istilanan, bis mama ko eh. Ano juga gusto gid siya anang Jose? Iya ra bagi kong ipamugos. Maulagi, ma'am. Ganahan jud siya na iparis mo, Jose. Ang bugiro ba kaayo? May pa kami nalang magparis. Dai ko gabadyo ko atong tulong ni. Narisig balik-balik din tungod atong karsones. Na mao jud kalabutan atong Jose. Bitaw, ma'am. Bitaw. Matod pa ni Tulong ni. Gitugon ko siya ni Sir Joaquin. Nya, mao na gikalagutan ni Jose karon. Kay niingon si Tulong mi na di kuno kapaduol-duol ng bisag kinsang lalaki. Duriyot ba sila kung sumbagay, ma'am? Mao bitaw gini akong kabalakan ko. Kanisa di mo mama, ma'am. Laban sa Jose. Ya si Jose, magpalaban sad. Dali. Ay sa kwarto mo istorya mo eh. Wala pa yung gusto balik sa pagkaan ng mas kasulis. Pre. Muli lang sa guro ko ila tulong mi pre. Natural. Ikaw raman yung paragan-paragana ng imong asawa. Sam sa nibayaan na Ako ba ka na siyang tuganan nga dili ko tulumi no? Uy, ayaw gingon na pre. Mahadlok na ninunan mo. Barugi lang yun na, imong pagka-tulumi. Barugan. Barugi. Pareha sa amaron, kabarog ka. Lami ra babayahan na sa Amo na diha. O di, barugan ni mo, tulumi, di lakos-lakos. may naikan. Oh, di, hangol po ka. Eh, sus. Kibaw ko ni mo, pre, mo na imong gusto. Gikan ko na si mong bakba. Nalami kayong bayhana. Sabo na pre. Oh, tanawan ang lawas ni mo. Kay mo na. Anak na, unsa man. I love you morning, afternoon, dinner, lunch, unsa man. Ilong mo. Napag yun na yung snack. Madunggan tagtaw. Ito na anak kakadak, pre. Limo to ka pre nga dili man ni akong lawas pre. Kaninon. Tag-iya ning lawasa. Murag higal ginon. Higalaong dako. Mudaginot og kangit-ngit. Anak yun, pre. Kinanglan, imo yun ang paragan-paragan yun. Arte-arte yun ka, imo yun ang kakson-kakson, hangkan-hangkan na nimo. Ayaw yun ang lihay-lihay. Ayaw na pre. Pahimos na imong pasabot ni. Maluoy tao eh. Dili lagi na mahimo, pre. Imo yun ang kumbinsihon siya na ikaw yun si Tulumi. Kay imo lawas man na, Tulumi man na. Ikaw mo siya mong gakus-gakus sana, di man ikaw. Ang lawas man ng Tulumi, kagman ka. Bursa. Ana lang mo saylo na imo si Tulumi gyud gyapon ang iyahang kuana na. Ang iyang gigakos. Okay ra. Okay ra na. Aron mo tuod yun. Kay kumulihay-lihay ka na magduda na hinon niya na, delikado na hinon ta. Nyugdog, dugdog, Oh, muna duha ka iro, dugdog. dugdog. Oh, ana dugdog usay, dugdog kanang kusog kaya mo tingog diya sa langit, dugdog. Di ka tagabaan sa tagiyas lawas. Oh, ganun ka pa. Naanan na sa lawas niya na anak gina. Ah, di na sa igil ko pre. Mura na taga binuang tao na.
Kana day mo pagsuod sa lawas sana day anang lawas tulumi. Dili na binuang. Mao na nasugda naman na nato. Tuwasa na lang yun na. Aron matiwas gyud nga atong mga importante na antong ticket makuha na to. Ang gigagulan ako pre kay ini gagabi makigdog ra gid pre. Saon ba yan? Unsa magaday pre kung magduog mo. Talikod. Oh. Ato bang yun ayaw yung kahadlok yun. Patuon yun na imong asawa na ikaw yun si Tulumi. Oo. Pre, Oh. kung sa'yo pangalan ng asawa ni Tulumi pre? Sonya. Sonya. Patuon yun pre. Ato bang yun pre, bahala na kung sa'yo may tabo. Bangon gyud. Tubangon. Ayag yun, ayag. Bahala na ka mo diskarte niya. Ya. Ya. Oh, ano man? Si Tiyo, naabot na tiya. Wa pa man unya pa man to mga alas 5 pasado moabot. Ano Doon man? na ba ko nakita niya? Ha? Doon na nakita niya. Di man. Sa menteryo ko no, gusto-suroy siya usa. Unsa man siya dito? Sige ra ko naglakaw-lakaw. Sige suroy-suroy. Kinsa man sa ko kauban na dito? Siya nalay ko na usa na suroy sa menteryo. Mingaw ko no kay dito. Maingon sa siya pilma ba? Maram siya naliso. Naliso, nabuang. Ano nakaingon man sa town siya nalisuan ba oy? Tarong pa ba din natin nga maglakaw-lakaw siya usa. Sige storya-storya. Para nimo tiya tarong pa na. Usad mo pero Bi kani bi mga maunsa man kuno orasa siya dito. Kita man ka siya. Unsa mo orasa? Kuman sila na niod dito sa restaurant, doon sa menteryo. Mga naagi na sa alas 12. Ako lay sulting tiyo ni mo anahay nag-abot. Kaya ako rin mangutana niya. Sige tiya. Ah, yan eh. Tulumi, diin man taong kagikan, uy. Dito ra. Unsa man ha, gigutom na ka? Busog yan eh. So ikaw ba, nagtagbaw ba akong pangita ni mo? Naabot ko sa nipaan. Unsam sa kaskanipaan taon eh. Nabitong ko sa gingan. Nahingawa man ko ni mo kay, di man ko ka musulti na kong asa ka padunggod. Nawa ko. Uli dito. Sunod sing kapas-apas ang kalipaan. Akan kagbitin. So, Eh, siyempre, bana bayatik ka mangita yung kunin mo. ikaw ba, ato naman ang gisabutan nga mauli ra jud ko. Ay, di man na ako kapugngan gud na mahingawa ko ni mo. Nya moingon ka karon nga wala ta kapanggaa. Uli bi ako. Wala pa ta punaw na ang anong muuli man ko. Sabi ka. Lahi naman gyud kay karon, di man pareha sa una. Ang luod ni sad. Sam taong kay. Ningnaw nga di mo katuhuan. Sam taong ka. Nga, ang dako mo kay kagkausaban, lahi naman sa una. Sabot yun. Awara gud ha, sa una. Inigday ni mong katog, mukis ka na ko. Nigmata sad nimo kisan gyapon ko nimo. Nikis ko. Oo. Nya gani para di ko matugnawan gani imo man kong habulan. Ikaw pag yung mutaod sa moskitero para ang mga lamok di mo tugdo na ko ing anak ko nimo ka pinangga. Gibuhat na ako tanan. Oo. Og kana rin problema. Buhato na ko na. Bro mo ka natugos oy. Uloy. Ugos god. Suko ka? Suko na bagong dilong ka. Awara. Wala lagi. O maor pa ako. Sige, more jud ha. Oh. Mm. Pwede kisan ta ka. Oh, kiss. Na. Oh, kiss. So good. Karon mo balik na ka nga kisan ko nimo balik before ka matog. Kisan. Abo, hatinan lang, hatinan kay. Kanang kiss, murag dagaton jud ko ana, dagaton ko. Ha? Gipulaan na gyud ka na ako. Wow, saktan kay. Puol god. Kabaw na bitaw nga change climate ang kalibutan. Nagkatinga, nagsara ko mo English. Wait! Very good. Angang, siya pa may line. Nawa na may line. Nakakabay nakita ang line niya. Ikaw raman yun. Ari, duri. Giro ning kagala. Kay dugay pa. Kibaw na siya yung may kitawag. Ano man, sir? Saan ng kalaki ni mo? Nanisumbong man ako si During na nagduda ka nung ka.
Dili na dautan nga magsunod-sunod ko niya, sir. Kana pa, nasa kauban. Di na dautan eh. Nagduda lagi ka na mo. Anong nagduda mga? Sa may mong gidudahan? Di ba siya mutugan kung sa inyong ikasabutan? Ang ngayon lang siya musultin ako. Kaysa una bitaw nga ning nanglan siya, sige dulduol ako. Hapit na lang mulod sa mga tubangan nga magpatabang nga mauna. Pero karon nga natuman ang iyang gipangandoy. Sos, bagag na ang tawhana. Maglikay-likay na nako. Wag iuwaw. Ano man sa bukal kayo ng imuhang uwa ng among kwan, sikrito. Tabag yung sikrito na itugan. Sana, parehag madyong na isaga sa, open kang. Sikrito gani, sikrit yun na, di na pwede tanahon. Di sa ka pwede mo kaibawa na. Mao na diha. Ayaw ko ninyo basula ha. O magsabsunod ko ninyo. Oh, sagdahin na si Pari During. Huwag makilabutan na niya. Ano mo ko'y labo? Madunang ko'y katungod. Ako sir, prangkalan dyan ko nimo sir ha. Bisag ka, mata. Sa una sir, sa buhay pata, dakwar mo kay kagatraso na ko. Ha? Sa atraso. Nalimot ka? Nga imo kong gipahaw mo kwarta, kay bayad ako sa tulo ka baboy. Oh, bitaw. Nga. Nga naman. O sa'yo na itabo, nasuko kintahay ka, kay dugay ko nakabayad, imo na gisakmit ang tulo ka baboy. O niya ikay ni baligya. Pilay pagkahalin, 7,500. Nya pilay akong giulman nimo, 3,500. Pilay imong ginansya, 4,000. Sus, nagdap kag tao nga to sa ad sa kong baboy. Nga katong mga tawhana, ako'y gipangita to, imo lang to gilansisan. Hoy, hilom ba? Saka, di mo lagi ka ng kwartaha. Ako na, negosyante ko ta puros duha. Dugay ko kawa mo bayad sa imong utang nako. Kung sa may imong but pasabot. Imo laging kwarta. Pero katong ta mga tao nga nangadto sa ad sa kong baboy, ako'y gipangita to. Kung ibayad ka pa diretso ato, baka ginansya na kaimuhan atong 4,000. Baligya to nimo dayon, nganong ipadugay-dugay man nimo. Sama ka? Ako pa yung dautan. Paghilom diya, oy. Ako pa may dautan. Siksiyo. Di na ka? Ito po sa ilang kanor ng isugo ko, ma'am. Ang saling isugo rin mo? May tungod sa karson ni si Sir Joaquin. Nga ito gani ko ilahang kay Rin. Asab na ito. Iyang gipukay yung giting-giting kay mga daang sinina. Buwang isod. Wato sa mga babae na kung nahatag. Mga lalaki sa kung hatagan. Ang buki nakalimot na kung kinsi akong hatagan. Inumdumig maayo nang. Pero di sagot ka po yung sigpangita. Di ba'y alalim? Kung saan man ako pagkahinom-dom, bitya? Gawa naman to sa kong nahuna. Ikaw mong gudsab nang. Imo mong gipanghatag. Huwag tato ni mong gipanghatag. Ayaw pagbuot. Huwag mo magbuot. Wala mong tato gihatag kay anugon kay stanan. Ngay nga ni ron o. Nay mangita or nay manginahanglan. Naranan ninyo kung tuhuan to ninyong praneng. Ngayon nga. Mga ajud mo eh. Ang tuwa ay lagay kanor. Kaya mga kamisin laman to. Yung mga karaang karso ni si Sir Joaquin. Astang purul sab. Mura. Hain magida ay katong krasuni sa eh. Ing katong ihatag ni mama sa. Na ma'am, di na dyan ko mangutana na imong mama mamay. Manikmat man. Maulagi sad. Murag di man gud siya gusto nga mabalik tong anhing kalsones. Di man siya matabang jud og pangita. Kontra mo gud niya sa tulong ni ma'am. Masuko dayon mo atong hisgutan. Okay, ingkod sa. Sagdi na lang eh. Ako na lang mga nagpangita ako. Ako nang pangutan-on kasi ito di pangutagan niya. Mas maayo pa ma'am. Kay masuko ang gud sinang masyang gud. Di siya gusto na pangitaon ako ang karsunis.
gibadlong ko. Asa lang na siya. Kay gusto man gud siya nga di na mabalik nga niya ang mga butang ni Joaquin nga iya kani adto. Bitaw ma'am, murag duglagop sa siya ni Sir Joaquin no? Oh, kay di man tuman iyang gusto. Ugahi sa kaya na siya badlungon sa una. Kana iya pagka-juniora, badlungon na siya Joaquin, di kaya siya patuo. Nah, haskang pagkadagko ag pildi anak niya ma'am. Di man karakita ko siyang pinustahan. Nah, dagko kay tanan. Maubita na, iyang gusto ipabanag ko anang Jose. Gusto man siya nga wala makabadlong niya, patuyang siya ng iyang bisyo. Jose. Nao nga to. Ang man ang kagwapo ni Jose, ma'am. Uy, pihing tubo. May paari na lang siya na ako. Buntahon na lang ako siya. Manza. Ayaw yung kumpiyansa na ni Bert, pre, ha? Awa, kini pa, wise ni pre. Ayaw yung kumpiyansa na, ha? Eh, buang, nagdumot. Tingnan naman. Oh, kaya nang huwa mo na siya na kung 3,500 sa una. Niya ako siyang ibawi ang baboy. Kaya, huwa man niya bayar ng 3,500. Dugay mo niya ibalik ang baboy. Di akong imbarguhan. Di nahalin. Karon, ginansya man. Oh, ang amaw, hantod karon day, gadumot pa. Di siya na maayo eh. Kaag na gud ta. Da, mao na. Ayaw gisag sulti sa itong mga sikreto. Kay delikado kayo. Suapang tawhana. Di lagi gid pre. Siksi hindi kan mila pa, di kin masayad na bayan ticket. Kami guro ng buhos ko pre. Ayaw yung pagkada, pre, ha? Pero, di lang nato siya awayon, pre. Kay basi, mamaayo po ng buutan na niya. Matabangan dahil niya ko niya. Na mapariha ko nimo. Na makasuod siya kong patay na lawas. Oh, nindot kay na pre. Para magkuyog na tandua, pirme, muro na tag mga buhi. O, bitaw. Pero, may buong pagkura. Yung kanya nakuha ng abilidara na makantigo siya mo. Kuan, bubuhat na ng angkag na ito, musuod sa patay. Tinuod gina pre. Lisutin ni bawaan na niya. Mao lagi niya. Iya kong giingnan lagi. Nakinang na kano, makaila ka ko sa akong anghel na magbalantay. Aron mahimo na ko ng mahimo nimo. Mo lagi pre. Kinanglan wag gid ng anghel magbalantay. Nga bitaw. Wa man siya kaila sa akong anghel na magbalantay ha sa kato siya. Kinsa ba to siya? Ay glimot-limot pre. Basig silingan na to nimo. Ida. Isang saon na kung pugka akong utok pe. Wa gyud ko kinumdum. Kung unsa asa na akong anghel tagbalantay. Ay gulungi. Basig silingan na ninyo. Kay ako sa nainayan si Bert. Aron makuha na nimo ang iyang gusto. Awa na, mabugnaw na siya nimo. Paparihan na tanduha. Na ba pwede ko musuod sa kanang Oo, patay. parang sitwasyon. Buhatag yun na priya. Gugulan. Pagkawa si Bert ha. Oo, Timayan na lang na. Aron duha kita tinuod. Buratag duhang buhi. Diba? di na kalaglag. Ana, priya.